Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa bangan nga tuna. Hingkod ang pangidaron, usa na kabiyuda ug may mga anak. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga napalit sa akong anak dihang wa pa siya mo abroad. Aron inyong isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Mo palit kag yuta? Ma, sa akong kaila. Oh, apay na ako og yuta sa subdivision. Bahay og yuta. Ay dili mauy. Sa ako ng kaila. Iyang bahin nga yuta ba? Huwag iyang ibaligya. Kaya nakilala mo siya kwarta. Nya, doon na day kay kwarta. O pwede naman niya para taratahan ako, ma. Data-datahan? Hmm. So, utangon? Unya, asa man kagibayad, ana, oy. May trabaho man noon ka, pero rakit-rakit rabaya na. Pero kapaigo ba ang imong sweldo nga kuhaan pa og para bayad, ana? Kay ikaw ba yung mamalit sa atong mga kinahanglanon din, eh? Ma, sorry ha. Nga, karon ako musultin mo, ani. Nagplano na ako mo abroad. Ha? Mo abroad ka, Jod? Na may offer sa akong trabaho, ma. Marang kampantigay kong mukuha anang yuta para nato, ma. Para atong mabayan ba puhon kung maimpas na. Kay sayang manggod kayo, ma. Barato rin magabaligya, ah. Pero data-datahan, Jod. Aw, kung unsay dagan sa kong pagpanarbaho sa gawas, ma. O palaron ko dito makatigom dayon. Magtukod kong akong parlor, ma. O kanang yuta ron nga akong gikuha, ma. Ako unya ng impason. Aron makapatukuran at ikagbay, ma. Jod. Uy, hayahay na day ka, Mare. Kay mo abroad naman day si Jod. Dako noon niya ng sweldo, Mare. Ay, Mare, wa pa ta mahibaw. Unsa gyud iyang kapalaran ana iyang pagpangabrod. Kay kun ako lay pagbuton, Mare. Mas gusto na ako nga ani lang siya mo trabaho sa ato, oy. Pero may ko pa siya makita matag-off niya sa iyang trabaho. Ay ingon ana man gyud na sila, God, Mare. Ilabi na ng mga sama ni Jod. Hindi man na sila dito sa gawas. Kanang ilang mga skills. Ganahan lagi ko no siya nga may kaugalingong parlor. Ay, Mare, madato ka na gyud anak Maring Chona. Dato ba oroy, oy. Wa pa gani. Wa pa ta mahibaw sa kapalaran sa akong anak dito sa abroad, man. Uy, saban ni. Saban ni mga gipapada ni Jod na ako. Kadaghan ba ini? Uy. Naay na nawag na. La Jod, anak. Ma, kumusta na? Nadawat na nimong package? Ay, pastilan anak. Kadaghan ba anang imong gipada? Ay sus, ma. Mga dili na magamit diri, oy. Mga basura na alang nila. Pero mga maayo pa maman, no? Magamit pa. O ako lang ipapackage di, ha? Ha? Basura na ni diha? Uy, mga nindot pa manigod, magamit pa. O ang kwarta sa di, ma. Na-claim na nimo? Ay, wa pa. Kiniabot lagi ning package. Akong ipadaan ni mga kwarta, ma. Sobra pa kayo to para iimpa sa yuta. Ha? Impasan na to nato? Yes, ma, dear. Arwa na tayo problema sa yuta. O nya, dayon, proceed na ta sa pagpatukod sa atong dream house, ma, dear. Recorded by X Thunder Gaming. Puno sa pangandoy kini nga akong anak. Og sukad lang ko na byuda, kini na si Jod ang nagbuhi nako. Kay nangaminyo naman sad lagi ang iyang mga igsuon. Og may mga obligasyon na sa ilang mga anak. Mao nga kini si Jod na ang nagatiman nako. Og daghan siya pangandoy aron kuno makasuway ko og kaharuhay sa among pagpuyo. Una niyang gibuhat ang pagpalit og yuta. Siya mang gyud ang
Nag-negotiate ini sa iyang kailangan nagbaligya ini. Og diyang dito na siya sa abroad, ako na nasangunan niya sa paghatod sa data-data namo sa yuta. Hangtod nga na-impas ni. Onya, kasayo bang nanawag? Uy, ang ako man din ng anak. Hiladang Jod! Hello, ma! Jod? Nagmata ka na? Oo, nakamata ko sa imong tawag. Time pa, nga naman ka. Nagilak ka man. Ipaabot na yun di ka magmata, ma. Kay, actually, kagabi pa kung may baho ini. Pero bakit hindi niya ka makatug ba kung may baho ini nga akong problema? Problema? Sa unsa ba? Nga imo man yun nang gihilakan. Ang yuta nga atong napalit, ma ba? Doon ay problema. Ha? Nga naman? Kaya di ba, ingon man ko nga bahay lang sa yuta sa kong amigo. Kaya akong paliton. Nasa mother title pa. Nagkaroon lagi nga na-impasan nato. Magpatitulo na unta ko pa. May usama kay igsuon nilang, oy nga dili mo sugod kay baligya lang ang usa ka bahin silang yuta. Ha? Dili siya mo pirma nga nabaligya na ni sa iyang igsuon ako. Kinuo ko, Jod. Hala, naimpas na rabato nato. Masuway ko rin sila pa barangay, ma. Ha? Atong iki, ha? O dili jud kiha, ma. Magigusay lang ta ba? Onya, andama tong gipapirmahan nimo, ma katong pagbayad nimo niya ba? Pastilan ba ya, Jod? Unsa man taon ng problema nga atong gisudlan? Pasensya na gyud, ma, ha? Ikaw lang yun akong mapamalihugan diha. Kaya ni amang ko diri. Suway kadto sa barangay, ma, kung unsay angay na tong buhaton. Na ba imong gireklamo, ma'am? Kay padung na ba si Kapitan din, Wa pa man gyud, sir. Unsa may akong buhaton kung dili gyud sila mo atubang nako bahin ini, sir. Pasakaan na lang ginani mo kaso, ma'am. Kaso? So, magkinahanglan sad ko og abogado? Kasuway ra ba sa miug husay anang kaso sa yuta, ma'am? Gipangayuan ko no sila og 50 mil sa abogado. 50,000? Kamahal ba di ay og gasto para sa abogado kung mapasaka ta og kaso? Maluoy ko sa akong anak ini kay nakagasto pa siya sa pagbayad ining yutaa nga wa man di ay klaro. Manya magbayad pa mi sa abogado para kaso. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Lisod ba di ay ning magpalit ta og yuta nga bahin lang gikan sa kabilin nga yuta og naa pa sa mother title? Kung naa day usa ka anak o sumusunod nga dili mo pirma o musugot nga ibaligya, problema ba di ay? Ikaduhang pangutana. Naimpas na og bayad ninyo taa sa akong anak. May mga gipirmahan ang nag-angkon ining yutaa nga mao iyang bahin nga nakabayad na sadme. Mabawi pa ba namo ang among gibayad kung dili gyud nila ibaligya ninyo taa? Ikatulong pangutana. Gipatawag ko na unta sila sa barangay, pero dili man sila mo atubang og tarong. Gihatagan ako ron sa barangay og certificate to file action. Kasuhan ko na lang kaagid ni sila. Ikaw pa do katapusang pangutana. May nagingon ako nga nagpakaso ko no bahin og yuta og ni konsulta og abogado. Gipangayuan man kuno sila og 50 mil sa abogado. Tinuod ba ni? Ingon ana gyud ay kadako ang pangayoon sa abogado. Wa bay barato. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Chuna. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug problemang may
punto legal. No, ang mga medical nga mga pangutanag, mga problema, of course, Dr. Rene Obra to the rescue. Siya agpod ang muhatag og tubag sa mga medical nga mga pangutanag, mga problema, mga drug-related problems, mga psychological, no, or mga psychiatric, emotional nga mga issues, pwede gyud na ninyo ipadala. No, anything, mga problema ninyo sa inyong kapika, sa inyong karelasyon, ay gyud mo pagduha-duha ato ng suryahan, atong suwayag sulbad. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta man ang mga naminaw na to? Hinaut-unta nga sa matag paminaw ninyo, makakuha mog inspirasyon, makakuha mog leksyon o pagtulunan nga makaingon mo, naara gyud ni kasulbaran ang tanan. Mudasig ko, mupadayon ko, bangon in town tapulan, ang panahon karon muduyog baya, lami-lami kayong hangin nga bugnaw magabi no? Nindot kayong ikatog, hinanok kayo ko. Kay bugnaw kayo, say, di na gud ko mag-aircon guys. Ablihan lang ako akong bintana niya gamay ng electric pan kay panhoton mo punta no kanang bugnaw gyud siya kana nindot ang panahon pero ay pud mugduyog pod bangon pod in town no kay napatay daghang buluhaton og tiwasonon no ana na fail 7 times or fall 7 times stand up 8 munay pasabot nga dasig bawal give up girl bawal give up kuya di pwede bangon gyud naara gyud ni kasulbaran ang tanan di gyud ta magpapiri di gyud ta magpatandog sa atong mga problema. Nga forever na lang ka maghapa din hag nadapa ka. Pangon gyud pamapha din ha. Whether mulakaw ka, mudagan kag balik, basta kay nibangon ka, nipadayon ka kay ana gyud nang kinabuhi. Dili gyud pwede nga tulin tanan, no? Naamang gyud ang batuon, naaman sa gyud usahay mo agin uwan. Mabahaan, honong ta, palandong sa ta, ana man na, di ba? Di man sa tanang higayon mo, dastas ta, inigsugod sa uwan, aw, padaplin. Huwat mo to ang, ana rapod ng kinabuhi. O kinahanglan mo pause, relax, okay ra. Kay dili tanan na adayon ang kasulbaran. Huwat ta lang, naaragyod na, ha? Letter sender karong adlaw guys, si Chona. Si Chona, mga 50 years old siguro ni Chona, no? Byuda, na ay mga anak punto legal ning iyahang pangutana kay naa manggod ni siya'y anak nga nakapalit og yuta sa abroad na sinati niya no ang problema ani kay murang napatungan man to sa abogado dako kaayo unya dako na sad siya'y nagasto niya wa na sila kasabot unsa pay mga bayranan para lang gyud marehistro masikaso ang yuta. Atong suwayag sulbad ha una niyang pangutana lisod ba di ay ning magpalita og yuta nga bahin lang gikan sa kabilin nga yuta ug naa pa sa mother title. Kung naa di ay usa ka anak or sumusunod nga di mo pirma o musugot ibaligya, problema ba di ay na? Okay. Ang usa ka tawo kung mupanaw na naa siya'y mga katigayunan, mga kabilin sama sa yuta, mapasa na siya at the moment of death or inikamatay ngadto sa iyahang mga tagasunod, no? Mga tagtungod. Kinsa maning mga heirs. Heirs may tawag ana, no? Legally speaking. Kinsa may naay katungod nga manunod. Manaog sa tag-una. Una, ang mga anak. Kung way mga anak, musway tagsakas ibabaw. Buhi pa ba ang mamagpapa? Inignaog wala, inigsaka wala, aritas kilid, mga igsuon. Okay? So, to the exclusion yun na if the other, if inignaog ni mo na'y anak, wa na'y labot sa mamagpapa, wa na'y labot ang mga igsuon. Pero kung way taos ubos, adto tas taas, naapa ang lulog-lula, ang mamagpapa, wa pa na'y labot ang mga igsuon. Okay? Kung wa na'y taos ubos, way taos taas, arita diris kilid. So, kung pila na sila kabuok, ipho na nato, mauna sila ang magbahin-bahin. Okay? Now, dili man gud na automatic nga moadto lang ta dito sa Register of Deeds, magdatas titulo og death certificate, sir, namatay na ang kaning tag-iya ani o, di ay proof nga patay na. Unya kami man ang anak, 5 mi kabuok, ibalhin na nis amo ang pangan namong 5. Dili man na ingon ana. Kinahanglan man gud na moaski og
proseso kanang gitawag natog extrajudicial settlement of estate. In an extrajudicial settlement of estate, maghimo tag dokumento para pagpamatuod ug pagdeklarar nga kamo ra gyud ang tagtungod na ay katungod nga manunod kamo ang iredero kay nganuman anak mo. So panalitan 5 ang anak na inabilin usa ka yuta, inyo nang mopirma mag extrajudicial settlement of estate nga kamo anak mo ni Juan de la Cruz. Si Juan de la Cruz namatay ning adtong unsang adlaw tuiga unya wa siya'y utang, unya kami ang iyahang tagtungod. Unya dinha pod sa dokumento nga gitawag natog extrajudicial settlement of estate, dinha na ninyo mo pirma mo ana pagpamatuod, dili lang nga kamo ang iredero but giuunsay inyong kasabutan kung unsao na ninyo paghati-hati ang kaning katigayunan nga gikabilin sa inyo ha. So kung usa ka yuta ang usual gyud ana equally. So kung may kag equally, divide by 5. So 1/5. So mahug yun siya nga kung ang yuta naa pa sa mother title, ang pasabot ana wala pa na nabalhin kay wa pa na settle ang estate. Meaning wa pa nakapirmag extrajudicial, wa pa nabayran ang estate tax or buhis. So, wa pa siya kaagyan nga proseso, pero naa na mo'y katungod. Katungod lang, pero wala pa kibaw ka nga na kay 1/5, baro no? Na kay bahin, pero wa pa pud na magpaingon nga asa dapitang imo. So pwede ka mo palit lang sa sabahin kay lahi man ang settlement of estate ni on kag 1/5 no. So kung na-settle na siya, mabalhin na sa inyong pangan, wa gihapon although makaingon na ka nga kamo nang 5 ang tag-iya, pero wa pa pud na magpasabot nga wa pa na mahibaw-an kung asa po dapita ang imuhang 1/5. Kinahanglan pagyud mo pirma og kanang partition agreement. Partition agreement meaning to say nga kamong 5 nagsabot mo asa dapita giunsa ninyo pagbahin-bahin ang luna. Point A ba? So i-divide na siya lot A, point A 1 2 3, lot B dash A ana-ana ba. So dinha na. Pero kung dili, pwede kang makabaligya sa imuha lang share nga 1/5. Pero katong makapalit ana guys, dili pa siya makibaw og asa gyud dapita iyaha, not unless na ay partition. Okay? Problema siya, di ba gyud unta agdako nga problema? Only lang na kung gibaligya ning yuta, dapat ang iyaharang gibaligya ang katurang iyahang bahin, dili ang tibuok. Okay? So, problema siya kung gibaligya ang tibuok, unya naay usa ka tag-iya nga wa motugot. Kay baning to say, wa niya gibaligya iyang bahin. Okay? Kaduhang pangutana, naimpas na og bayad ning yutaa sa akong anak. Mga gipirmahan, ang nag-angkon ining yutaa, mga gipirmahan ang nag-angkon ni ining yutaa nga maoy iyahang bahin nga nakabayad na mi. Mabawi ba namo ang among gibayad kung dili gyud nila mabaligya ning yutaa? Ang imurag yung mapalit no from kanang ilahang gipalitan iyarag yung bahin. So pwede ra siya makabaligya sa iyahang bahin. Pero ang akong gusto ipasabot nimo is that inigpalit nimo wa pa ka kibaw asa dapita imuha. Kibaw lang ka nga naa kay bahin. So panalitan 5 sila ka buok, nipalit kag balig usa ka bahin. So naa ko'y usa ka bahin ana. Wa lang ko kabaw pa og asa dapita ako ang bahin ani. So dili pa klaro pero in a way allowed gyapon siya by law. Ikatulong pangutana gipatawag ko na unta sila sa barangay. Pero di man sila mo atubang og tarong. Gihatagan nako ron sa barangay og certificate to file action. Kasuhon ko na lang gyud kaha ni pwede ra gyud kung imong i-cancel no ang maong pagpalit anang maong yuta kay kung wa sad gyud sila'y klaro ay nalagpadayon. Ug kung gubot pod namang gud na red flag maunang muingon jud ko nga mag due diligence or susihon gyud na nato ang yuta usa ta mamalit. Katapusang pangutana may nag-ingon nako nga nagpakaso kuno bahin og yuta og ni konsulta og abogado gipangayuan man kuno sila og 50,000 agoy. Tinuod ba na ingon ana gyud na kadako ang pangayoon sa abogado wa bay barato na mo lagi ni usay lang ingon may palaging bagyo kay bayray makuha ang abogado inig-agi astang yuta na ayaw ay abogado ba ako pero naa sa gyud lain-lain na ha depende pud sa complexity sa kaso depende pud og unsay atong gikaso no so it may not necessarily be the same charges unya naa man gyud may standard nga mga charging sa IBP naa may mga IBP nga prescribe nga mga rates no so i-check yun na nyo. Say, pwede na ginamahangyo po ng abogado. Ang ako alang yun ani, no, lesson yun ni sa tanan and I always keep telling all of you, hinaot untang maminaw mo nga kung mupalit tag yuta, dili ta basta-basta mupalit, no?
susihon gyud nato una, buhi pa ba ang tag-iya? Kung patay na, nahusay ba ang estate tax? Ug wa gani, kinsay mga tagtungod ini, makontak ba, buhi pa ba, willing bang mamirma? Sunod, tan-aw ninyo, naprinda ba ning yutaa, i-check ninyo sa Register of Deeds, kana and many other things. Dili ta magpataka kay ang kwarta bayang atong gigamit, no? Wag yun na nato gikalibang ay. Wa po na nato gipunit lang dito sa punuan sa mangga. Gipatud-an intaw na natog singot, no? Luha pa usahay. So, kanang ay mo basta-basta palitog yuta. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuwang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.